Ay, butag day. Hmm. Tagpila man siya ang motor ta day. 20. Tag 20. Tumaday, pwede pa utang sa gabi. Hmm? So, good day guys. Lain na sad nga i-featured na tong kanta no. Ang sikat na kayong kanta ni kaning tuto ba ni Alma Sarsa og nasa tay kaning kuan ani kaning parody. Ang atoa siyang title ani gutom. Paitag way kwarta gutom. So hinaot nga malingaw mo ani atong sunod nga kanta nga i-featured ninyo. O ay mo kalimot sa pag-subscribe, Boy Pulpul. Dagan kayong salamat. O enjoy watching. Day, may buntag day. Kanang tagpila na mo taday. Tag 20. 20? Hmm. Pwede ta ka utang ani gutom mo kay day. Dili. Dili gid sir. Sige, day. Salamat. Maita ning way kwarta. Kapait ning walay kwarta. Yeah. Gutom kaayo. Gutom kaayo. Gutom. Yeah, gutom.